Si Ma'am Jim, Ma'am Susan. Salamat sa libreng panihapon. Hi guys, madyong gabi and welcome back to my channel. Ay, kuyubo ko. Ako na depod ni si Alex. Karon day guys, adlaw Martes, Marso 1 na. Pila na naman ka days guys, pohon. Malo yung Ginoo, makauli na ko sa mga. Wala ko i-film rong adlaw kay ganyang buntag. Grabe diyang maultag paminos ang lawas. Pagbakod pa naman na, malipong ko. Namura kong kasukaan. Basta di masabot. Grabing kalabad ang sa mga to. Ang naitabo ko Wala ko nag-film. Nagluto ko. Nagdali ako sang pagluto. Kaya naguma nagluto. Mabalik kong higda. Ang sir kong higda lagi. Ang game na nugan ng biogesic. Wa mangyapon ning hupa. Ang sakit sang sakit sang Mga itong nahitabo, mga hapon ako nakaligo. Kay hasang di paminaw ang lawas ba. Kay grabe dyan maul talagi. Bao guys, wan siguro ni karang nay tungad bitaswa ko maging tuog. Kay grabe lagi mga ero dari grabe dyan sa baa. Mga nga ginagbayra ko kinatugan. Sa mga to. Ganihan nga alas 6 kapin kuan nga ride sila si Ma'am Jima and Sir Ado. Hi ma'am. Ngari sila kaya naghatod sila og kanang regalo ni Florami ug ni Terry. Nani niya lang gihatod. Di nila man hay pakita ginsan ni kay sila Floramira ay jara ning gihatod dari. Agahang tanawon dani, agahang orang. Agi jarang dihatag para na. Kalimaw ni Kaplurami. Lapi katiri dari. Tagaan kong ma'am ko Hello. Wow. Hala tayo ni juga ma'am kay ano ko'y pahumot karon. Kuan man karang di pa ko dugay na oliba kay sila ma'am magsirado nagyaya sila nga kaan ko no Miss Dalibi. Naikag mo ko mabalibad kay naman lagi panultikan ko no nga to refuse an offer is a big insult. Mato nga naikag naman ko nila mato ning uban na po ko nila. Yung Great D ko, maano yun, yung Great D ko, malaking ay. Si Ma'am Jim, Ma'am Susan. Salamat sa libreng panihapon. Nang libre sila panihapon. Salamat ka, sir o ma'am. Wow. Tagaan ko po mo tala. Salamat sa kadyo, mama. Timing po nga nahurot tagang paumot. O, araw humuta. Daghan na ba siya na pagbutang? Hala, uy. Ma'am Jima, salamat ka dyan dari, ma'am. Nalipay dyan ko, ma'am. Salamat sa kadyo sa maghihatag na pahumot. So, mga to guys. Naipakudugay na uli. Grabe, makalipay ning kanang kan ba, makahimamat tagato ang parehas nga taga-Bohol. Grabe din na silang kabuutan, pamilya ha.
kakuha na sila ni ngari dani, naka 3 times na ni ngari sila dari sa gitrabahoan. Diya, grabe sila kabuutan. Basi ganahan mo. Na sila, napod ni sila kuan YouTube channel. Jima and Ados Vlog. Basi ganahan mo ba? Matanaw dan nilang kuan, nilang YouTube channel. Grabe din sila ka mga buutan nga kuan, mag-asawa. Sigurado ko makahilak na po sa marami dani. Si Florami ray mo vlog dani jaha, pero kay bawadyo ko nga. Makahilak si Florami dani, ug sa Sir dani. Diya katiri na katiri diya. Si Tiri na bahala dana. Basta ako nalipay ko kay grabe dyan, imbis kay nahotdan kong paumot. Na inihatag ng paumot. Salamat kadyo. So mga to guys, ang naitabo, konto ang paggawas, kanang may sibat, iskapo. Kay, ang nakaibaw si Kuandra, ate Digna, pero doon rama po dari guys, naramas lima dingag ka ng arang ladyo agang gingatuan. Naras pikas kanto dito ako. Nja, mapag kadyo dagang tao dito sa kuan man, naghapoy social distancing, pero safe ra to kay kuan naman diri sa Manila karon level 1 naman, buto sabot, di na kadyo yung kuyaw. Pero bawal palagi gihapon dari sa mga amo. Sa mga to, dahil ako sang kalabanan ng hid kay importante magud kadyo nga mugawas ko kaya karing gipadani Ma'am Jima kuani gamiton ni Flor sa kasal, di naman na istorya ginsa basta kay para sa kasal ni Diya, wala pa yung time kunos Ma'am Jima nga mga risang lugar kay busy po si Jess yung trabaho karon na pong gabi na timingan nga di siya busy nga diya rin ihatod. Diya. Sa ito nga paggawas, ganina, was doktor na dito kahibaw, dali raman po ko, kay kuha naman. Isa raman ko kauras kapin, pag magpangahanam, sa istorya, uli naman po ko. Diya. Di pa din ladyo, doon radari kay Jalbi kay naramas kanto, wala na. Diya, pahit lagi ka dyan mong kahimtang dari guys, bakay kada bitong mugawas kay nga nakawat-kawat. Di man pud ko kanunay jud nga, di jud importante, di man jud ko mo nga na mo iskapo. Karon kay importante man jud na kay kuan dahil padalagi si Ma'am Jima. Diya. Wa naman po kumudong doktora nga ni, si pero man po din noon kay nga na di man po ko mo serve ni jud panihapon ni doktora, but pasabot nga kuan di ra po delikado ba nga gikan kus gawas ni model kong doktora, di man ko model kay karon matug naman ko. Anja sabi pa ko matug kuan man ko mang habbat. Pero magud kang mga tao mapay daghang kung gika salmuha dito kaysa Jollibee na mapay social distancing. Anja sila Ma'am Jima ra nakamas man pud ni. Anja basta Ginoo na lang na sayod guys, mga ingana bitaw kay kapto bitong ako dari wala man ko nagawas-gawas, dari man ko sud sa bahay ja nganong nagpositive man ko sa COVID, no namihin ko nga bawo sa tinuod ba jud ka ng COVID, kayin ko nga makayin putag ka murag binuang ba kay ako mo ko gawas-gawas dari nagka-COVID man ko. Diya, kuhan lagi. Grabe sila dari. Hindi may pwedeng mapagadin may diop. Mga namin kung nga bawal lamang kahadarig na baka imudugay. Kapuli na ho nga di mas sila mahatag og diop. Diya. Sa tinuod laman maluwi po kung atidig na ba. Dari kay mura dari ka ng piniriso. Diya, ingana ka nang mugawas ka. Kinawat ra. Kanang na emergency, mapadag kwarta.
Di man tanang lihok ni Mudari nga imong isugo sa anak sa mga amo. Di man tanan-tanan na kada lihok naman ang among isugo. Kanampod may mga gustong buhaton nga. Kuan ba? Kami ra pinakaibaw. Na kay paliton. Dahil hay imagine nga imong imo pang isugo. Basta di mo karelate guys. Di mo makakuha sa among sitwasyon dari nga. Grabe jud. Siguro siya tidig na ningon na nga, di na pagkunasin siya magdugay lagi diri. Kay, hindi man sila, kami na may dari, kuha nga di nila pagawasan. Ang mga uban dari kay pagawasan man. Manang nihinjo ko sa kagalingan nga, bahalag mananum ko. Bahalag kuha ko sa buhol, mabuhira, kaysa dari nga maraming piniriso. Diya. Gusto pa man lagi ko magtrabaho, pero nga nilang sitwasyon na nga, maraming piniriso. Hindi na. Aning kamot na naman ko sa amo, guys. Diyan, guys, karong adlaw, lagi ko yung madyong vlog, kaya malagi ito netabo. Pasensya na mo, diyan. Karong naidaghang salamat. Dinatasan kay alas 9 na. Daghang salamat sa inyong may undang nga suporta. Diyan, sa mga taong ang mga tsaka magandang na guys kay nagihapin yung tanaw bisan nga ni ang vlog waji kaji nahot ug mag-vlog man naras kananan naras kwarto. Diyan, pasalamat naman sa gihapon ko nga nagihapon yung mga ning tanaw ang subaybay. Diyan guys, mara to ang ika-share karong adlaw. Ang utrohon, daghang salamat ninyo. Diyan, pagamping mo kung asa man mo. Bye-bye.